Juan, Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, o ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, o walay bisan usa sa tanan nga nabuhat, nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, o wala makabuntog ni ini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala o usa ka tao, nagingan laghuan, aron pagsaksi ngadto sa mga tao, mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa minsahe o mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit, siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga muabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem, nagpadalag mga pare ug mga Levita, aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod, nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man diay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dire! Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dire! Mitubag siya. Ug sila miingon. Kun mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka. Aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo, may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, pinaagi sa mga pulong ni Propeta Isayas. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw dili mao ang Mesiyas o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag. Ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hilhi. Muabot siya sunod kanako. Apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo dito sa Bitanya, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus na nagpadulong kaniya og siya miingon. Ana ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga muabot sunod kanako. Apan labaw siya kanako, kay diha naman siya, sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makaila kun kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig, aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makaila kun kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, miingon kanako. Makita mo ang espiritu nga mo kunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo.
Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampate og may pabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, dito na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, "Anaa ang nating karnero sa Dios." Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya ni ini og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, "Unsa may inyong gipangita?" Sila mitubag, "Rabi, nga sa ato pa magtutudlo." "Hain ka man magpuyo." "Dali kamo og tan-awa ninyo." Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya og nakita nila ang iyang gipuy-an og nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan og mikuyog kang Jesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon og giingnan, "Nakita na mo ang Mesiyas." "Nga sa ato pa Kristo." Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Bitutok si Jesus kaniya og miingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nagsifas." "Nga sa ato pa Pedro." Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe og giingnan niya, "Kuyog ka nako." Si Felipe taga Bethsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres og ni Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael og giingnan, "Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod og gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret." "May maayo bagod nga gikan sa Nazaret?" Nangutana si Natanael. "Dali diri, ug tanawa." Mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Aniay tinuod gayud nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon." "Nganong nakaila ka man kanako?" Nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, so wala ka patawgan ni Felipe." Si Natanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. Sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Juan Kapitulo 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, "Wala na sila'y bino." Si Jesus mitubag, "Babay, unsa may labot na to ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon." Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, "Buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo." Ang mga Hudeyo, may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo, ug tungod niini, didto'y gibutang nga unom katadyang bato nga sudlanan ug tubig. Ang matag usa kasudlan o mga 20 ngadto sa 30 kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, "Unan ninyo tubig ang mga tadyaw." Og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Pagkabu nining tubiga, og dad angadto sa nagdumala sa kumbira." Og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi ingikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabu sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og giingnan, "Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit una sa labing maayong bino? Ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo? Apan nganong karon pa man nimo idalit ang labing maayong bino?" Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini, si Jesus ang iyang inahan og ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an nangadto sa Kapernaum og nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulogan sa pagsaylo,
busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tikilis ug kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tikilis ug kwarta ug gilintuad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinundom ang iyang mga tinunaan nga ang kasulatan ng ingon. Ang akong pagmahal sa imong balay, O Diyos, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutan na kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo? Aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat nire. Si Jesus mitubag. Gup-an ninyo kini maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya. Kining templo ha, gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug pituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulogan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala musalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag ni Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ini ana, miadto siya kang Jesus og miingon kaniya. Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag. Sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tao nga tigulang na? Makasunod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag. Sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung matao siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mo hurus, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghurus ni ini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab ni ini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo ni ini? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag. Wala ka ba mahibalo ni ini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Isulti na mo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kun dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang ining kalibutan na. Unsaon mo man pagtuo kun sultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pay nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisan ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili muduol niini
kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Human niini, si Jesus ug ang iyang mga tinunan nangadto sa lalawigan sa Hudiya. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa inon nga dili layo sa Salem kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niatong higayuna, si Juan wala pa bilanggoa. May mga tinunan ni Juan nga nakiglalis sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa, miadto sila kang Juan og miingon. Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo dito sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag. Walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mo'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas. Aban gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya og malipay siya inigkabatin niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod. Siya ngagikan sa langit labaw sa tanan. Siya ngagikan sa yuta yutanon og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutanon. Siya ngagikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug itugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Juan Kapitulo 4. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Hudiya og mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag sikar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samaryanhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya. Paimnar ako? Ang babae mitubag. Hudyo ka og ako Samaryanhon. Unya nganong nangayak ka man kanako og tubig nga mainom? Kay ang mga Hudiyo gud og ang mga Samaryanhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag. Kun nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, o hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang babae miingon. Sir, wala kay timba og laong mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kining atabay ay hinatag sa among katigulangan na si Jacob, o siya o ang iyang mga anak ingon man ang iyang makayupan miinom gikan ni ini. Labaw ka pa ba riay kang Jacob? Si Jesus mituba. Ang muinom nining tubiga uhaon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayod uhaon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Ang babaye miingon. Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ko uhaon, og dili na usab ako muanis sa pagkalos. Og giingnan siya ni Jesus. Lakaw, tawga ang imong bana og balik nga. Wala ako'y bana. Miingon ang babae. Si Jesus mitubag. Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay lima ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon
dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Ang babae miingon. Sir, nagtuog ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga sa Marianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nagingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ang Dios. Si Jesus miingon kaniya. Babay, tuuhi ako nga maabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan hapit na maabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsisimba magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babaye. Nasayod ako nga muanhang Mesiyas nga gingan nag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag. Ako nga nakigsulti kanimo, mausiya. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinunan ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babaye kung unsay iyang gusto. O nangutana kang Jesus ngano nakigsulti siya sa babaye. Unya, gibiyaan sa babaye ang iyang banga og mibalik siya sa lungsod og giingnan niya ang mga tawo. Dali ka mo og tan-awan ninyong tawo nga misulti ka nako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod og nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinunan miagda kang Jesus. Rabi, kauna! Apan siya mitubag. May pagkaon ako nga wala ninyo hisay. Busa, ang mga tinunan nagpangutan anay. May nagdaraba kaha kaniyag pagkaon. Si Jesus miingon kanila. Ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nagingon man kamo? Mga upat pa kabulan una maabot ang tingani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinug na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani, makadawat og suhol og hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsura nanuo kang Jesus. Kay ang babaye miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa, sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babaye. Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti kung dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayud ang maluluwas sa kalibutan. Tapos sa duha ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea kay siya mismo nag-ingon. Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo og nakakita sa tanan nga iyang gibuhat dito. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Og dito, may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit dito sa Kapernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus og mihangyo kaniya nga moadto siya sa Kapernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo imutuo kanako gawas kun makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag, sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na,
kay ang imong anak na ayo na. Mituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasa na ayo ang iyang anak, ug sila mitubag, gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilana. Unya nahinumdom ang amahan nga mao gayud kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Juan Kapitulo 5. Humani ini, miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulogan sa mga Hudeo. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may lima kapasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghiga, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tao nga nasakit sulod sa 38 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghiga dito ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat ka na ko nga to sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang malimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna na'y lain na makauna ka na ko dito. Si Jesus miingon niya, tindog, dada ang imong higdaan ug ikaw. Og diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudeyo ang tawo nga naayo, adlawng igpapahulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nagayo kanako. Dada ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo wala makaila kun kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitaguan ni Jesus ang tawo didto sa templo og miingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka maiagom sa labi pang mangilad nga tabo. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudeyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab. Tungod niini, misamot hinoon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa pagpatay kaniya. Kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan higugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan.
Ang dili magpasidungog sa anak, dili usap magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa kong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na mo abot ang panahon o gani miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mo ang tinubdan sa kinabuhi. Gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kay bulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sa ilang lubong. Gatong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug gatong dautag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Dili ako magkahimo ug bisan unsa sumala sa kong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong. Kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kun dili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kun magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gitalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako makinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isigataw. Apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumpong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumpong kaninyo. Kun tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti? Juan Kapitulo 6. Human niini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban ang iyang mga tinun-an og milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulogan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, niingon siya kang Filipe. Asa man kita magkapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kun unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag, bisan pag mopalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka dinaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana.
Usa sa iya mga tinunan nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada ug duha ka isda. Apan magunsa man kini alang niining daghang tawo. Si Jesus miingon kanila. Palingkura ang mga tawo. May daghang sagbot nga nanubo niya dong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios og giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan. Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada kagikaon sa mga tawo og nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila. Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa, mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan og nanakay silag sakayan unya nanabok ngadto sa Kapernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinunan nakapamugsay nag 5 o 6 kilometro. Sa diha nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa, nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila. Ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangup ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iya mga tinunan nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tawo nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-ana nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya. Magtututlo, kanusa ka pa mahiabot din he? Si Jesus mitubag. Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan o nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga amahan. Busa, gipangutanan nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag. Ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag. Unsa mang milagrohan imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himoon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon. Sultihan ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios, mao siya nga nanao gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kaniya. Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila. Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako, dili nagayud gutomon. Ug ang mutuo kanako, dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kun dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako.
hinuon. Banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya, kay miingon man siya, "Ako ang paan nga gikan sa langit." Miingon sila, "Dili ba siya si Jesus, ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit." Si Jesus mitubag, "Ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari ka nako, gawas ko ng akong amahan nga nagpadala ka nako. Maoy mo paduol ka niya nga rikan nako. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya, muari ka nako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan. Bisan pa niini, nangamatay gihapon sila. Apan ania ang paan nga mianhi gikan sa langit, aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man niining tawo hanap paghatag kanato sa iyang unod aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus niingon kanila, "Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa, mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong paan mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Kapernaum. Daghan sa iya mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, "Lisod kaayong dawaton kini pagtulun-ana. Kinsa bay makasabot niini?" Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, "Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo." Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, "Mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan." Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya, og wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, "Og kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapainan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios." Si Jesus mitubag kanila, "Dili ba gipili kuman kamong napulo og duha? Apaniyawa ang usa kaninyo." Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas, bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Juan Kapitulo 7. Humani ini,
milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea, kay ang kadakuan sa mga Hudiyo dito, nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag, busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus, miingon kaniya. Biya dinhi, ug lakaw ngadto sa Judea, aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man ni ining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsoon, wala mutuo kaniya. Si Jesus miingon kanila. Ang tanang panahon, husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon, wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo. Apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon ka mungadto sa kasaulugan. Dili ako muadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila, og mipabilin usa siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsoon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadakuan sa mga Hudiyo nangita kaniya dito sa kasaulugan. Nangutan na sila. Hain man siya! Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon. Maayos siyang tao! Ang uban usab miingon. Dili ka na tinood! Iya hinong gilimbungan ang mga tao! Apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, niadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo og miingon sila. Giunsa man ni ining tawhana pagkahibalo og daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaiskwela. Si Jesus mitubag. Ang akong gitudlo, dili gikan kanako, kundili sa Diyos nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Diyos, mahibalo kung ang akong gitudlo gikan ba sa Diyos. O nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot? Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon o dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman ni ini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag. Giyawaan ka! Kay kinsa ba'y nagtinguha pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag. Usa lamang ka milagro ang akong gihimo. Ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlaw igpapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod og dili si Moises ang naguna ni ini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlaw igpapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw igpapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon. Dili ba maukini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsulti bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog na tingog miingon siya. Nagkaila ba kayod kamo kanako? Ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala akong muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako, matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya. Ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man muabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao dito, mituo kaniya ug miingon. Inigabot sa Mesiyas, paghimo ba kaha siyag mas daghan pang milagro kaysa nahimo ni ining tawhana? Ang mga Pariseo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay ni ining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila og ang mga kadagkuan sa mga pari, nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon. Ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon. Ug unya mubalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako, apan dili ako ninyo makit-an. Kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan.
Ang kadakuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Asa man siya mo ato, nga dili man kita makakita kaniya. Muato ba siya sa mga syudad sa mga Grego? Diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulogan mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarug si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog. Paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako, mudagay day gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag ug kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao didto ang nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila. Kining tawhana, mao gayud ang propeta. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matao siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa, nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardiya na malik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardiya. Nganong wala man ninyo siya dalangan eh? Sila mitubag. Wala pa'y tao nga nagkasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga pariseo nangutana kanila. May usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana, wala masayod sa balaod ni Moises. Busa, tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto, miingon kanila. Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo, samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag. Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Juan Kapitulo 8. Unya ang tanan na mauli. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pariseo nagdalag usa ka babaye nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus. Magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Pero unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila. Bisag kinsa ganinyo nga wala makasala, mao'y paunaha pag bato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iahay silag pamahawa ug naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babaye nga nagbarug gihapon didto. Si Jesus mituyhat ug miingon kaniya, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilo kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kun mao kana, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw, ug ayaw na pagkasala. Unya, si Jesus miingon na usab sa mga pariseo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw diha sa kangit-ngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imurapod nga kaugalingon o ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamu wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamu naghukom sa tawhanong paagi,
Apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila. Hayd man di ayang imong amahan. Si Jesus mitubag. Wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Unya miingon usab si Jesus kanila. Mulakaw ako ug mangita kamo kanako. Apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudeyo nag-ingnanay. Maghikog bakaan ni siya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto siyang adtuan. Si Jesus mitubag. Kamu taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamu nga mga matay kamu diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kun dili kamu mutuo nga ako. Mao. Sila nangutana kaniya. Kinsa ka ba diay? Si Jesus mitubag. Ang gitugaan ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako. Ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, mo'y isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot na nagsulti siya kanila may tungod sa amahan. Busa, niingon si Jesus kanila. Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao. Ug unya, masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot. Kung dili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga maginusara. Kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Naghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag. Mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton ug kagawasan? Si Jesus miingon kanila. Sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadaya kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya. Si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mo ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag. Dili kami mga anak sa gawas. Usa ra among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila. Kun ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios. Og karon ako ani adinhi. Wala ako mo anhi sa kaugalingon kong pagbuot. Kun dili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini, mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran. Kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kun mamakak siya, natura lamang kana kaniya.
kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Dili ka mutuo kanako, kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Nganong dili man ka mutuo kanako, ang iya sa Dios, mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Hesus. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka sa Marianhon o giyawaan? Si Hesus mitubag, wala ako yawai. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako, og siya ang maghukom. Sultihan ko kamo. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya. Karon, natino na gayod namo. Nagiyawaan ka. Si Abraham og ang mga propeta nangamatay. Apan nag-ingon ka. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong diingon, nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung muingon ako na wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagtuman sa iyang sugod. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini, ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya, wala pa gani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Og namunit sila mga bato aron ilang batuon si Jesus. Apan mitago siya ug mibiya sa templo. Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, usa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos didto sa linaw sa siluam. Kining ngalana nagkahulugan ug pinadala. Busa milakaw ang tao ug nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug ingnan ako, lakaw ngadto sa siluam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nanghilamos, unya nakakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag, unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabukan niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kun giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata og unya nanghilamos ako og karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw ang ipapahulay. Apan ang uban miingon,
unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama ni ini. Og nabahin sila. Busa, nanguta na pag-usab kaniya ang mga Pariseo. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinood kini, unsa may imong ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag. Siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mutuo nga siya buta kani adto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao og gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinood kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag. Tinood nga siya among anak, og tinood usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod, nganong makakita na siya karon? Og kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan-an lang siya, kay but-an naman siya, og makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon. But-an naman na siya, pangutan-an lang. Unya, itawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta o ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag. Wala ako masayod kung nakasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana. Unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag. Kisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og giinsulto siya sa mga Pariseo. Ikaw ang tinun-an ni atong tawhana. Apan kami, mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Diyos misulti kang Moises. Apan bahay ni atong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag. Kahibulungan, kamu wala masayod kung tagadiin siya apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayod igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag. Nataw ka og nagtubo diha sa sala og karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo? O gihingin lang nila siya gikan sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo, gihingin lang nila gikan sa sinaguga. Unya nakita niya ang maong tao. O giingnan, mituo ka ba? Sa anak sa tao? Sir, tugaan ni ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya. O siya ang... Nakigsulti ka ni mo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, og miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako nining kalibutana, aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta, makakita, og kadtong makakita. Mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya, nakadungog sa iyang pagsulti ni ini, og sila nangutana kaniya, buta ba na ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamu, wala unta kamu isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo. Sa ato pa. Sad-an kamo. 1. Kapitulo 10. Unya, miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tao nga dili mo agi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukat-kat hinuon sa laing bahin ni ini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Og ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsatag sa kangalan, og mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kun atua na sila sa gawas, mag-una siya kanila og ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa,
wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Magkasulod gawa siya ug magkakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mi anhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan. Nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadun usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog. Ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi. Aron madawat ko kini pagbalik, walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod niining mga pulong, ha? Nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon. Gilyawaan siya! Nabuang siya! Nga nung mamati man kamukha niya! Apan ang uban miingon. Ang tao nga giyawaan dili man kasultig sama niini. Saan man sa asakayawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita? Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad dito sa Jerusalem. Ting tugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon dito sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon. Kanusa mo man gayod kami sultihi sa klaro? Tugani kami sa walay lipod-lipod kun ikaw ba gayod ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga mao'y naghatag kanila nga rikanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako, ug ang amahan. Usara. Unya, ang mga tao mipunit na usab ug mga bato, aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, ipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan. Nga inyo man akong batoon. Ang mga tao mitubag. Dili ka na mo batoon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, panagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag. Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios. Ug ang kasulatan dili man gayod masayo. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuohin ninyo ang akong mga buhat. Bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dako na usab unta nila si Jesus, apan ikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulting mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. Og didto, daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus. Juan, Kapitulo 11.
may usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siya og Lazaro nga taga Bitania, ang lungsod sa iyang mga igsoon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsoon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, niingon siya, "Dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios, ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios." Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa kaadlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, "Mamalik kita sa Hudea." Ang mga tinun-an mitubag, "Magtutudlo, dili padugay nga ang mga tawo nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mubalik ka man didto?" "May napulog duha katakna ang usa ka adlaw dili ba? Busa ang tawo nga maglakaw sa adlaw dako, dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay ngit-ngit man." Gisulti kini ni Jesus og midugang pagayon siya pag-ingon, "Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya." Ang mga tinun-an mitubag, "Kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayos siya." Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod, "Patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya, aron mo tuo kamo, at tuon ta siya." Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinunan, "Manguyog kitang tanan sa magtutudlo, aron mo hatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya." Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Bitania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Og daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta o kang Maria aron pagduyog sa ilang kagool tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta na miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, "Ikaw pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsoon. Ginoo, nasayon ako nga bisan karon mahatag ang Diyos kanimo bisagon sa imong palayon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsoon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus miingon kaniya, "Ako mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Og siya mitubag, "Oo, Ginoo. Mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga gisaad nga muanhi sa kalibutan." Human kini isulti ni Marta, mibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan, "Ania ang magtutudlo o nangita siya kanimo." Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya o midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa muabot sa lungsod ni ining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kagool, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali pagula. Abi nila og muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon, "Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria,
ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo kung nanghupaw siya. Hain mang lugnan na ninyo siya, gibutan. Nangutana siya kanila. Dali nga riyo, tanawa, Ginoo. Mitubag sila. Og mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon. Tanawa, pagkadako gayod siyang pagigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon. Dili bagiayo man niya ang buta? Nanong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang pagbati ni Jesus og miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan ni ini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato. Misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon. Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Si Jesus miingon kaniya. Wala ko ba'y kausultihi nga kun mutuo ka, makita mo ang himaya sa Dios. Og ilang gikuha ang bato. Unya, mihangad si Jesus og miingon. Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Aba nagsulti ako niini tungod ni ining mga tao nga ani adinhi. Aron sila mutuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Og human niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro! Gula nga ri! Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bendahe ang iyang mga kamot og tiil og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbarin ninyo siya og palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria og nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo og misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo og ang mga kadakuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan og miingon. Unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kon pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Unya manganhi ang kadakuang Romanon og kunubon nila ang templo og ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caiphas, ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon. Way pangkaagan! Wala ba ka mo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo na usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag at tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo og dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlawa, ang kadakuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Hudiya. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinunan. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus og samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari og ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Juan Kapitulo 12. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulogan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Bitanya, diin magpuyo sila sa ro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya,
og si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus og unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinon ibaligya kining maong pahumot og 3 gatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, basagdi siya. Ug ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban. Apan ako, dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus dito sa Bitanya. Busa, nangadto sila dito, dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya, daghan sa mga Hudiyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang bagang panun sa mga tao na mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa, nanguha silag mga palwa sa palmera og nanggula, aron pagsugat kaniya og naninggit. Balay ko ng Diyos! Ulahan siya na miangi sa ngalan sa Ginoo! Panalanginan sa Diyos ang hari sa Israel! Si Jesus mikuha og nating asno og mikabayo niini sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Siyon. Ania ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini niadtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya og nga kinigibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tao nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan og gibanhaw. Gisugat siya sa mga tao kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo, wala gayud kita'y mahimo. Tanawa, ang tanan misulod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Bethsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kami magkikita kang Jesus. Busa, miadto si Felipe og misugilon kang Andres og silang duha nangadto kang Jesus og ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang tapna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako, kinahanglan musunod kanako. Aron kunhain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga magalagad kanako. Nabalaka ako, ug unsa may akong isulti? Muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa.
Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Pasidunggan ko na kini, ug pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagtindog dito, nakadungog sa tingog, ug miingon sila. Midalugdog man! Ang uban miingon, may anghel na misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila. Kining tinguga, gipadungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. Karon mao ang panahon, nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutana. Ug kun iisa na ako, gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga rikan ako. Sa pagsulti niya ni ini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag. Ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa, nganong miingon ka man nga ang anak sa tao, kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag. Ang kahayag maguban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa, lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag. Aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit, wala mahibalo, asa siya padulong. Busa, tuuhin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo. Aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya ug bitago. Bisan tuod nabuhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila mutuo kaniya. Aron matuman ang gisulti ni propeta Isayas. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw? Ug kinsabay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom? Wala sila makatuo ni ini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isayas. Gibutaan sila sa Dios o gitakpan ang ilang salabutan. Aron ang ilang mga mata dili makakita o ang ilang mga salabutan dili makasabot o dili sila muari kanako aron akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isayas kay nakita man niya ang himaya ni Jesus o nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa ni ini, daghang kadagkuan sa mga Hudeyo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo, wala sila magpaila niini, aron dili sila palagputon gikan sa sinaguga. Gipalabi nila nga daigon sila sa mga tao kaysa daigon sila sa Dios. Unya, si Jesus misulting kusog. Ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe, ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kun dili aron pagluwas niini. Adunay mo silot niadtong magsalikway kanako, ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabuputon. Ang amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako, ngangyang sugo, naghatag o kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan. Juan Kapitulo 13. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana o pag-adto sa amahan.
Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga niya sa kalibutan, o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iya mga tinunan. Niadtong taknaa, gitisok na sayawa ngadto sa huna-huna ni Judas, nga anak ni Simon Iscariote, ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa, mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siya og tuwalya. Unya, naghuwad siya og tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba daing akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa kong gibuhat. Apan, makasabot ka raon niya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo, hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa, gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang mabudhi kaniya, busa miingon siya, "Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, og mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa kong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kong magtutudlo, o Ginoo, o husto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanang. Nakaila ako sa kong gipili, apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako." Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, "Sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako." Nagtinan-away ang mga tinunan ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinunan nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya ug miingon, "Pangutan na si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot." Busa, ang maong tinunan misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, "Kinsa man siya, Ginoo?" "Siya, mao kadtong hatagan ko nining tipik sa paan, human ko kini ikatuslop." Mitubag si Jesus. Busa mikuha siya ang paan ug gituslop niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa paan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus, "Buhata dayon, ang buot mong buhaton." Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinunan naghuna-huna
nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha maipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi ikadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus. Karon ang anak sa tao, gipasidunggan ug ang Dios. Gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao. Ang anak sa tao pasidunggan sa Dios, pinaagi sa iyang kaugalingong himaya. O kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Si Simon Pedro nangutana kaniya. Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag. Dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan, makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana. Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag. Andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw. Sa dili pa mutuktugaok ang manok. Ilimod mo na ako sa makatulo. Juan Kapitulo 14. Og miingon kanila si Jesus. Hayaw ka mong kaguol. Salig ka mo sa Dios, ug salig usab ka nako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya. Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan? Si Jesus mitubag. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Karun nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karun, nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya. Ginoo, ipakita ka na mo ang amahan ug igo na ka na kanamo. Si Jesus mitubag. Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala kapagihapon makaila ka nako, Felipe. Ang nakakita ka nako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nagingon ka man, ipakita ka namo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania ka nako? Wala magikan ka nako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania ka nako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania ka nako. Kun dili ka mumutuo sa kong gisulti, panuo ka mo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya,
kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo, makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako. Sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang udawat sa ako mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon. Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag. Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mong kabalaka, ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo, nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon, sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan ngayang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tigatiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga, nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini, ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, sama
nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo. Aron kamo man lakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan, busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhato nila kaninyo, tungod kanako. Kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa kumuanhi ug musulti kanila. Apan karon, dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pa buhata ang mga milagro diha kanila nga sukad masukad, wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon, kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Muani ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Juan Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinaguga ug muabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini, inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamo sultihin niining mga butanga sa sinugdan kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon nga muadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili, dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kaya nagmando ni ining kalibutana, gisilutan naman. Daghan pa unta kayo akong isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad ni ini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ni ako, kayang ania ka nako, iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako a. Busa, mingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Sa dili madugay,
dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinunan, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili nakita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo. Maghila kamo ug magminatay. Apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inigkatao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon, naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay, nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niya tong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan, aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan muabot ang panahon nga dili na ako mugamit og mga sambingay. Kun dili, musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niya tong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, ug ako dili mo ingon, nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug mituong nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mo biya ako sa kalibutan, ug mubalik sa amahan. Unya, ang iyang mga tinunan miingon kaniya. Karon, yanon nagayod ang imong pagsulti, ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon, nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot, ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan Kapitulo 17. Human makasulti si Jesus ni ini, mihangad siya sa langit, og miingon. Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siyag katungod, ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kinimao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao, muila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios, ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila ug gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila.
Wala ako mag-ampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong itugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako, imo. Ug silang tanan nga imo, ako. Ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Ug karon mo anha ako kanimo, dili na ko magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila, magpabilin dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo anha ako kanimo. Ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan. Aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, samang ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kun dili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Samang ako, dili iya sa kalibutan. Dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, samang ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga kanimo aron maimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ani a kanako ug ako ana a kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Ihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako ana a kanila ug ikaw ani a kanako aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila samang nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako. Atuwa usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako. Kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo. Ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong ni ini, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iya mga tinunan. Niadtong dapita, may usa ka tanaman og misulod ni ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan magadtuan man dito. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, kinsa inyong gipangita? Sila mitubag, si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako. Miatra sila ug nangatumba. O gipangutana sila pag-usab ni Jesus, kinsa inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag, giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niya tung tanan nga mong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga maispada, milamit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari o naputol ang tuong dalunggan sa ulipon.
Malco ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isa ko bang imong espada? Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo o sa ilang kapitan o sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus unang ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caiphas. Si Caiphas mao ang pangulong pare ni adtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pare, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pare. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pare ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawana? Dili oy, mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling ug kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot ni ini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa pangulong pare mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako? Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan, nganong nakaako kapag sulting ingon niini sa pangulong pare? Si Jesus mitubag kaniya, kun may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, ngano gisagpa mo man ako? Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caiphas nga pangulong pare. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Apan milimod si Pedro, dili oy! Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pare nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalonggan ng utana, dili pa ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab, dili! Og diha-diha may mitutugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caiphas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala musulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila, unsa may inyong sumbong batok kining tawhana? Sila mitubag, dili unta namo siya dad-on nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila, dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, wala itugot ka namo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, nibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ba kining taugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod ka nako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga karagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimong hari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kun ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makikaway unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba riay? Si Jesus mitubag, nagingon kang hari ako. Tungod ni ini ako natawo ug mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao pagsaksi sa kamatuoran.
ang anaa sa kamatuoran. Mamati ka na. Ha? Kay unsa bay kamatuoran? Nanguta na si Pilato kaniya. Unya, nibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Aban sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa kasaulogan sa pagsaylo. Gusto ba kamo na buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya! Si Barabas mo'y among gusto! Si Barabas, usa katulisan. Juan, Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisulpuban usab nila siya og bisti nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya og niingon. Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! Og gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo. Aron mahibalo kamo na wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa bisting nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Aniya siya. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mau ka na, kuha siya og ilansang sa krus! Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya! Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaon na nagsubo nga angay siyang patyon kaya siya nagpakaanak sa Diyos! Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag ka nako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom ka nako. Kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas og milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulogan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Aniya ang inyong hari! Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa kas! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadakuan sa mga pari bitubag. Wala kami hari! Gawas sa emperador! Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus og miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Og dito, gilansang nila siya sa cross. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa cross diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa cross ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini. Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadakuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo kundili nga miingon siya
Ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat o sakabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo naging nanay, dili na to kinigisiyon. Magripay noon kita kung kinsa makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinunan, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto, gidala sa tinunan si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Human ni ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na og aron pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako." Didto, may usa ka panaksan nga puno sa suka og gitunlob nila ang espongha sa suka og gibutang sa usa ka sanga sa isupo og giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya midoko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus og unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay, kay ang umaabot nga adlaw ipapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Walay bukog niya nga balion." Og may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak." Human ni ini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose og gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 ka kilo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi.
o kay adlaw man kadto sa pagpangandam, o dool raman ang lubnganan, ilang gipahimuta ang patayng lawas ni Jesus didto. Juan Kapitulo 20. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang nit-nit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, o nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya o miadto kang Simon Pedro, o sa tinunan nga gimahal ni Jesus, o giingan niya sila. Ikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, o wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro o ang laing tinunan na ngadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinunan mas kusog nga midagan kay kang Pedro, o nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan, o iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya, o midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. O nakita niya dito ang panapton nga lino, o ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili linukot lang gihapon liha sa iyang nahimutangan. Unya, kadtong tinunaan nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab o nakakita siya o mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya, na mauli ang mga tinunaan. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawa sa lubnganan. Unya, miyuko siya aron paglili sa lubnganan o nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto sa dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag. Hilamog ko nga gikuha ka akong Ginoo. Ug wala akong mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti ni ini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw may nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus, og miingon sa Hebreo. Rabone! Nga sa ato pa, magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikap pa, kay wala pa akong makabalik sa amahan. Addo ay noon ang akong kaigsuunan, og suginli sila, nga muadto ako sa akong amahan, og inyong amahan, sa akong Dios, og inyong Dios. Busa, gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinunan nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlawa, nga maoy unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila o ingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, og unya gihoy pa niya sila, og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kun dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, nakita na mo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka simana,
Nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak o guban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus og mitindog sa taliwala nila og miingon. Mainyo ang galinaw. Unya, miingon siya kang Tomas. Tanawa ang akong kamot. Ug hikapa gini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Tuo, ug ayaw na pagduhad. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko! Og Diyos ko! Unya, miingon si Jesus. Kaniya, mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mutuo. Bisan wala makakita ka nako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala nasulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Juan Kapitulo 21. Humani ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon ni ini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, o ang duha kalaing tinunan. Miingon kanila si Simon Pedro, Managat ako! Sila miingon, Muban kami! Busa, nangadto sila o nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi eh. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, Mga anak, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, Wala gayud. Siya miingon kanila, Itaktak ang inyong pukot na pitsatuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa, itaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbirani ini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus, miingon kang Pedro, Ang Ginoo kana! Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kinaghubo man siya, og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, Pagdala kamo diri og pipila ka buk isda nga inyong nakuha. Busa mikawa si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. 153 kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, Dali nga ri, ug pangaon kamo. Walay usa sa mga tinunan nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus, ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan, human siya mabanhaw. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butang. Siya mitubag, Oo, Ginoo! Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Ati man na ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, Oo, Ginoo! Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Ati man na ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ako? Si Pedro nasubo,
Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo! Nasayod ka sa tanan! Nasayod ka nga gigugma ko ikaw! Si Jesus miingon kaniya, Ati mana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sabatanon ka pa. Ikaw ra ang nagbakus sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan ini katigulang na nimo. Idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakus alang kanimo. Ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, Sunod ka nako. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangata nining tawhana? Si Jesus mitubag, Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang ingon, Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.